sila. Ano naman? Nayo naman. Nayo. Nawala na sila. Nawala sa kalibutan. Iya. Kita muram juga gikuan ni. Tugay na juga ni nawagtan ko. Mag 40 na katuig. Edad. Sus, hapit na yun nalapas. Murag gibarang juguan ni eh. Angan ni yun. Murag dunggas busing tung may gitu manambal. Ako tuh matuon niya bi. Murag yung madako. Murag mo sakit unsa man ani sakit no. Tulong bay. A few moments later, a few inches later. Kani siguro gid ko daghan jud mga tambal ron diri. Kay kaning ako ang mga tambal di ni basta-basta. Ikan pa ni silam sa langog nako di. Nambal ka maglawa, wa pagi nang katambal. Salamat jud ko ngay maagero no katambal nako. Tapos buat ko rin kanina, naabyan ako hapon, lasis hapon, wag ito sapi. Wag ito bugas rin. Ka, naman siya man ka, oragi. Murag maglain na yun. Kung di mo sing sakit. Ilas daw, sakit. Buwan murag. Ari, atong... Sige. Ano sa to? Libarang ka. Kibarang ko, pusing. Kiyaway kong bata. Kiyaway kong bata. Oh, yo, pusing. Istorya na ko? Ala, istorya na, pusing. Istorya na ko ron. Nako. Aman. Bisag makurintihan pa sa electric diri, pwede ka magpatambal nako. Kana, pusing. Gusto ko lagi kumayo, pusing. Grabe, sakit ko tayo, pusing. Gusto ka mayo. Ano man? Nayo naman. Ayo. Nawala na sila, nawala sa kalibutan. Basta ko payo, gipong pusing. Oh, pero ato ang tambalan. Muling ko sa pusing ha. Lingkod. Ay, ayo, kinahalan di pagmina ani akong orasyon, maayo ka taon, karon. Nya, unsa imong pamati? Itambalan ti ka. Ni duta pusing, paminaw ko pusing oh. Murag makabarong ni ko katulay ko pusing. Ini uli sa inyo ha, panabi dito bisa makurintihan ka sa kanang makurintihan ka sa generator, diri patambal oh, tanawa ni oh. Grabe ligurag power. Pila man yung pusing? Ikaw lang bawa ni bayad pero na donasyon. Wag problema pusing ko. Nya mo tuon gyud kanako. Mutuol ko mo pusing. Nya karon tagaan ti kag reseta kay Pusing ah. made in Punuan sa Lagnog. Kani dalhan ni oh. Karing kuan hagunoy. Hagunoy ni pusing. Hagunoy. Mao na imong maintenance. Ate mo guloy pusing nga. Bugtay mo pusing. Basta kana mao na gamita. Guloy na pusing nga ma. Mugta kung sakit. Wagtang gid tanan. Tambal ako tanan. Wa mawagtang. Nindot na nga pusing eh. Nindot kayo na. Nya kan ni ibutang lang tani di ani kay ang mugamit ani dili tao. Ako manambal. Why bayad ni pero bilisyon ra. Anong gamit na? Ha? Anong dilitaw mo gamit na? Baso na sa baso, lamas kung kamot, tao mo gamit pa na. So baso. Nya, bilisyon ako. Kreo, dala sa dito magkani magamit jud nimo. Kana. Samsan ni pusing. Kung wala kay kwarta, pwede na ipatimbang nimo sa junk shop. Sige. Pero grabe power ang kwintas ako. Nailag din taon. Sus, grabe. Nailag ko sa pakabuok. 100 pesos sapi nako. Paita, wag lain. Karon panahon na, grabe, mangita tag kwarta paita. Manambal ta. Wag po sapi.